Diya sa inusang katikasing-kasing, sa ato mga luna, nandahigo na ito ang Ginoong sa Kristo, kinsa nga siya magdalan, matuunan, ang kinabuhi, mulahan ang Diyos, ang Tuhod, sa kahangkuran. Si Kristo, ang anak ng buhay nga Diyos, may ang Diyos kalibutan, ang pagbigo sa mga natinuaan, ang busabisan, unsa, mga kanato, karon, nga nahiusa, may subay sa kabubuton sa Diyos, nga niini ang biya sa pagkabahin-bahin din sa kalibutan, tungod kay sa iyang kangkintan o nga biya sa kalagatan, nalayon o pinahagi sa mga bagong mga nilahin na mga matang niini nga itong niini karon nga lihim mo tindahan nga mga moyo kami karon Ginoo na imong unta nga panalanginan o nga batayan ni kini mao nga tindahan aron og panalipdan sa tanan nga mogamit niini. Kinatlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Ginayan ikaw Ginoo. Si Jesus mingon, ako ang dalan o kamaturan o kinabuhi. Walang makato sa mahan, kundi niya. Huwag ka na ito. Daigal ikaw, Kristo. Ginoong Hesus Kristo, kami nga gitugyan ang nasaan mahimong nga mga anak sa Diyos, pinagi sa iya nga pagpangamuyo. Ang tanan nga mga kadaot o mga umabot nga mga adlaw, nga mahimamat unta sa uban sa pagsadya kanimo hangtod sa kalikuran. Ginoo, dili kahalayo niya itong mga nag-alagad kanimo. Ubos, ngining panalipod, na kini nga maong tindahan na kasalunay ikaw magabantay, magasali kanimo pinagi sa inyong grasya. Biyahe ang tanan nga mo gamit nini ang kiniusab nga mga sulod nini uban sa mga diha sa kalinaw o kahiusa diha ang Kristo. Diha sa maong imong kaluoy, panalipdi, batok sa mga kakulian, kadautan nga makaabot nini. Naunta malinawon sa pag-antuan o sa tanan nga ni ang mibuyo ni Malaya, matuman unta ang atugyanan kini among ipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kunsa di Espiritu Santo. Kunsa di Espiritu Santo. Kunsa nagampo aku. Kunsa nangitno kalayu. Espiritu Santo, kunsa nagampo ako, kunsa langit no kalayo, init aking dugan ko. Magagahom nga mahan, magbubuhat sa langit o sa yuta, imong kinaadman sa imong mga kami nga gitagaan o gahom o mga manindot nga mga butang o nangamuyo kami na ang tanan nga bugamit ninyong tindahan o unta magiya kanunay ikaw sa pag-uban kanila kinsa nga nagapuyo o naghari uban kang Kristo ng among Ginoo. Amen. Ang Ginoo magiya unta sa inyong niining paggamit inyong tindahan na unta diha sa kalinaw mabot o diha sa tanan ng mga dili angay usab ng mabot o manalangin ka na to ang Diyos ng mga gahom sa katanan ang Amahan, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang pagpindisyon ni inyong maong tindahan baligianan manglakaw kita diha ipambit na to ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Peace God.